ay. Ay sa purple. Pambata di ma'am? Gran si Sir Octavio, no? Tako kayo. Hindi mo tablet ka na trabaho. Pwede sa chat. Kasi included nila yun, diba? Charge siya sa mga. Sama ni Oppo, oy. Pwede. Sama ni Oppo, oy. Pwede kapit. Ang Huawei na iPad, ang Huawei na ay kuan. Pag-shot man sa set. Mas nag-dragon pag isa mas okay. Tagbilang di dahil. Maralo sa dyan ay. Mas daw 9, daw ako 9. 4.9. Mas daw ang 4.9. Kaya 19, 4.19 man to. Oh, the ma-picture ma'am ha, ayaw ka na. Ugong big mat ma'am. Taas sir, screen pa madirisyo man tamang basi. Yahan ang answer. Yahang wait pa. Dire. Kernel version ng kernel. Ulit na. Hinira lang, Day.